Gilusad na sa Pagadian City Police Station ang komprehensibong investigasyon kabahin sa viral nga video sa social media nga nagpakita sa usa ka pulis nga wala mihunong human Gipara sa Land Transportation Office LTO enforcer sa usa ka checkpoint. Agbaw nga pulis nga wala mipahunong og mipasutoy hinoon sa iyang motorsiklo. Gila nga si Jason Mark Abines, usa ka Police Executive Master Sergeant nga kasamtangang na destino sa Pagadian City Police Station. Matud pa hitabo ang insidente di palang dugay sa usa sa mga checkpoint sa Barangay San Jose sa wala sa Pagadian City Police Station. Pabilin matod pa nilang gibantayan o giampingan ang integridad, disiplina ug respeto sa ilang serbisyo ngadto sa katawhan. Kung mapamatud-an nga milapas sa standards of conduct ang ilang kauban kini manubag sumala sa balaod. Sa pigas bahin naglusad usab og galingong investigasyon ang Napolcom Region 9 kabahin sa maong insidente. Katropa mo sa balita sa 89.5 XFM Pagadian alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si Katropang Stanley Duhenias, XFM News.